Siningkahan Volume 1. You know what it is. Again, 2 minutes out. 2 minutes per round. So, kabalo na mo, kinsa na sila. So, Marvin. Yo, abot na diri sa to ang semis, diri sa to ang siningkahanay. Pabor sa ko ang wala. Kabalo na mo kitsa. Maglangas para ka, GB. I twist my flow when I spit my word like a spinning sword. Call me Yoshimitsu. Real shit, nininig and jutsu. Tight and lock skill set, malago jitsu. Living like a samurai, the sound is about. Shout out friends in hell. Shout out sa tanang tropa. Shout out. Yeah. Og pabor sa ko ato, kahila na mo. Ang ato higala si RBN. Pilit niya, agay, piler ka. Pili mo nga nindot pero perti mang pati abay. Piler ka. Nang mi mahimo ni mo puslaran nga ing anak ka. Basta kay piler ka. Yeah. Shout out sa mga kauban the regional Rosrigaw. Yeah. Nag-toss ko na. West Side Villains. Nag-toss ko na. Nakadaog sa toss ko si GB. Ang iya gipili. Iya first round. Maurang gihapon. Tag 2 minutos kada round. Marods, kabala na mo. Make some noise for GB. Check. Una sa tanan, may gabi. Sa mga nagpabilin. Ay ako magsugod sa tanang hurado. Palihog lang. Ihatag na ninyo kang RVN ng boto. Kaya nga no, wako'y plano mo sa sa Rapolo. The friends in hell, mas tako pa kayo mong plano. O kinahanglan ihatag ninyo dire ang boto ni bata kay kung di niya makuha yung gusto, dali masuko. So game. Genesis, muni sinugdanan apan bantayi na ay gipadayag matagpulong. Di lang bara-bara mga barang nga dalang nga akong gitigom. Mga pasumbingay nga murag maitlok nga tunok nga modulot. Di buok ni mong pagkatawo mo'y mahiagom. Akong gisiguro nga di ra ilong nimo magsunggo pili mong utok magdugo sa pagsukod nimo sa akong kalalom. Kaysa ni Adan ikaw si Eva, dili tungod kay pusiga. Tungod kay naminaw ka sa mga hunghong mo'y hinungdan nga nung napildi ka sa imong kaugalingon. Sa imong pagsukol ka nako, di nakakinahanglang patyon kaysa napili nimong desisyon, gipatay na ka sa kaugalingon nimong desisyon. Mo di silot nga hangtod sa kahangturan nimong pasanon nga bisan pa ang karon mahimong kagahapon magpabilin ra gihapon ni nga musubay sa imong kaugmaon nga sa matag litok ug matag pagkadungog nimo sa kungalan magpabilin di og dakong hawang diha sa imong dughan kasakit nga sobra kalalom nga bisan pa mulabay yung pila ka tuig ug makita sa daghan nga henerasyon nga pag-upload ani nga video pwede na ninyo bisitahon si RVN sa iyang kamatayon. Real talk, pwede ko nimo mapildihan ni nga dula. Apan magpabilin kong malampuson. Kay labaw pa, kani nga battle lang gubat nga matag adlaw na akong gisagubang. Para asa ang barang nga bugat, kung taman ra sa kanta. Para asa barang nga bugat, kung tinuod nga kinabuhi, wa nagama. Para asa ang barang nga bugat, kung tinuod nga kinabuhi, loser gihapon ka. Kesa. Bisan pa, moingon sila nga si RVN is the crowd's favorite. Kaysa lang tugi nga bar per bar, usa na daw siya sa heavyweight elite. Fuck you shit. Bisan pa tawgon nga heavyweight, lahi ko nga level. Di na masukod, bisa nga asa nga timbangan na kong kabugaton. Lapas na kuha na nga mga shit, bay. Kung panlantaw nila, mura kang superhero. Ako mo'y anti-hero, malavenom, malavillain akong dating.
Hatod ani culture shock, murag si Juan Manuel Marquez versus Manny Pac sa kung kamot makatilaw kapildihon ding People's Champ. Kay sinod na istorya, wala drain kay ko agi sa kagahapon. One day preparation ra ni. Pero para ninyo ako ning gisulong. Nagtuon ko ayo, inanat mo kalab. Kabalo ko nga nangandam ka. Apan, muranig kumbira wa kumoy bisita. Sa imong pagpangandam, ikaw ragihapon na nahalad sa kuwang lamisa. Kaya na sila, si RVN is waiting game na lang. Kumbaga sa championship standby. Apan when a snap, automatic ni nga end game. Wala na standing ovation, man down, man down. Kay pagsugod og labay makadungog og pay. Mulag sikaryo drive by. Now, wala na'y postpone na ang warm welcome sa champions arrival. Automatic ni nga lakaw sa kong arrival. Now, sulod sa body bag, cold-blooded corpse. Di na kinahanglan maglalis if dead or alive. If I say DOA, you know what I mean. RVN is dead on arrival. Food for the thought. Kay MC, dala mensahe. Yeah, tinuod. Apan, kung sama sa pan, apan kung ang pan sulod kay hangin ra, o kulang sa sustansya o glasa, sa lana sa panadero nga gamasa. Ang akong punto ay hamo kuha ihatag unsay kinahanglan nila. Kinahanglan responsibilidad sa usa ka MC nga muhatag og kaalam sa masa. Walay pulo sa mga bara nga puro rasura. Walay pulo sa mga bara nga puro ra katawa. Mukontamina sa huna-huna. Moya po ang diferensya. Kay ikaw, you only say words but you don't speak it. Me, my words speak knowledge every time I say it. Muna'y difference sa performer, sa artist, sa entertainer, sa naay titulo nga makata. Talira mo sulat og mga bara nga pangkatawa, bara nga pansura, bisag kinsa pwede na ako'y apel. Apan, mas gipili na akong magpakamakata, mas gipili na akong magpaka-MC. Isa ka literatura, bisaya nga baray, pakita nga nato ang kaya. Maong kung nakapaminaw mo sa kuang round, sa first round, walay pamilya, walay anak, walay asawa, walay tropa, walay grupo, barkada ng apel. Pure skill akong gipakita. So maok karon bantayay ang mga linya. Kung naay mga personal nga butang o bisag kinsa nga iyan apel usaray buot pasabot, lyrical to lyrical, dili nimo ko kaya. Mo kinahanglan pa nimo mandamay og laing tawo, bro. Mo sige, yo shit. Yo, sa manggawin mo rin mga saba. Batel go, gaingon na kasama Santa Maria nga gubanay nagdamdamin. Nya karon naman ka, naghinambog na kasi mga achievement. Ipanuot ra, kailangan kag ipikasint. JB. Ilom sabay. JB. Shout out din ni Kokoy. Low grade daw ko nga mamal. Walo ka gaingon nato. High class nga balbal. Hangal. Yawa ka bantay ka to. Isa, mag-address na lang ko. Og issue ba? Battle ra ni. Personal life. Dili apelon. Si Marvin na mismo gaingon. Tinuod to yung dimension. Pero yawa ka mura tong nikalit og sausaw dito sa comment section page pag yun mismo sa Il Diversion. Kay numdum ka, igura ni comment si Dos ni Do. Then reply ka. Then daghan na din mo ni back up. Ug wa mo ipaki sa haters, pasagdaan to ninyo, di na mo mag-ambat. Pure skills. Pure skills na bay. Tinuod ni JB. Si Buya Kapila intro din eh. Ja Bless. JB. Brother ni Jipu. Last month, yayo na ako nagsunog imong kauban. Tamaan na sad ni sa RBN ron bang. Another J na sad akong dagkutan. Asa ang rolling paper kay na ni mga iyakin nga homeboys. Low class bugoy na kuy-kuy ramugoys. GB and Jipo parang mafia literal ni nga two joints. Pure asa ang roll kuan ganing kung ikaw daw mo dagkot addict daw ka nga rapper. Pero kung ako mo dagkot fuck
I lit the firecracker. Firecracker game. Di na mo dagoy ni Makat, no? Prince in Hell. Nga masuko tawag no Prince in Jail. Mga demonyo puro bad. Mga green nga pulbura gipang subad. Mga kampon kunuhay ni Satanas. Dili mo kusog. Haplo mo musulat. Abi kog mga nuclear bomb mo magpakurat. Mga bakos ni Judas raday mo brad. Ha? Quadruple meaning na naron. Masipin na improve na ni. Say feeling din na sa ibabaw. Tubag. Uy, dalog rapulo. Tubag. Pero never mind na. Sunod bulan, Pasko na. Banat sa tabi, sunod bulan, Pasko na. Next month is Christmas. Make a wish. Bilis. Santa Claus in the house. Tumanon imong request. Igna lang ko gusto mong musaka o mubum kay isabay mo na akong tanan sa kwitis. Aron pag-abot ninyo sa taas, malipayo na mo sa inyong paglakaw. Tubaga na lang po dayon among pangutana nga unsay piling na sa ibabaw. Ha? Lagi, kay nga na jud akong imagination, murag Bermuda. So big, the shape is like a pyramid. Oh shit, mala. One eye Illuminati ko kid, samtang ikaw ordinary ra ka nga triangle. Pabuthon ra kas bagong tuig. Nay taga Saudi Arabia na sa laad diri mga men. Murag leader sa ISIS, trabahante ra dagoy nig vulcanizing. Hoy, Osama bin Laden. Abi kog bomba pa buto imong dala kana ra man nig bomba pa hangin. Kaya lagi, kami bag-o pero kamukaraan mo, nabandayan na mo ninyo. Style biter. Style biter. Gamit na inyong estilo. Nga wow, dili lagi daw mabaw. Mauding sa ilang truck, kailangan mag-init o mag-init ning mga amaw. Kailang mga linya, gabahaw-bahaw. Ha? Ikaw, wala ka gabars. Nangasaba ka. Nangasaba ka nila, nako, o nangasaba ka nako, expose nila para ibuto ka sa judge. Para tawgon kang bangis o pinakatangan. Samtang ako, nidula lang ko para sa movement. O i-expose ka sa gadaghanan o kanayong naong himuong katawanan. Mungguloid ka. Isa, wala pa ko nauman. Himuon kang katawanan kay RBN eh. RBN ni bay. Round 1 pa lang ni. Pero wa nakakalihok. Wordplay pa lang tanan. Pero klaro na kang tigo. Samot na unya. Kung ako na'y mangril ko. Maong palihog kog ingon sa nagtabang ni mog sulat og sa naghatag ni mog info bay nako ingna siya nga pakyo og bugo siyang dako may pay gipasabay to nimong sila tanan dirig battle aron ma-challenge sa pugos laro mongguloy si pangasaba manghinta na ron check diba iambara wala ko na sayop personal shit mo na gipakita bay nga di ko nimo kaya lyrical to lyrical nga kumbate, kumbaga spoken word. Ang ako ang atake karon sa second round lahi na ning emotion, mala devil ning notion. After this battle ay sigurado na traumatized, demoralized ang imong mental condition sa kuwang psychological distortion. Game. Atong hinay-hinayog dismantle lang tinuod nga pagkatao ni inyong idol. Luyo sa mikropono. Unang asunto, katong previously nga gibuhat nimo nga pagkatarantado sa Bisaya nga GC. Naghurumentado tungod sa naputol nga video. Katong imong gibuhat sa organizer ug sa tanan nga crew dako nga insulto. Kay kung tarong ka nga tawo imong balanse sakto, wa ka kapataka og storya nga keso gisulsulan keso ingana imuwas ang gisubay og gisubay kung kinsa og unsa na unsa to unsa ngano. Di ba? Kung imong gireklamo nga naputlan ka og pila ka minutes sa imong video, ako hapit na tangtangan no ground 3 pero wala ko ni reklamo kay nirespeto ko nila kay kabalo ko sila kahago. Kung ganahan mo ginana sunod battle, pagkuha mo kaugalingon ninyong videographer. Pero bisan unsaon pa, fuck you. Kay bisang i-photograph og video, bisang unsa nga angle, dili makuha ang the good side of you. So, atong istoryahan ibalik na ako tong istorya nako kanina kabahin sa nawala nga video. Ngano?
Nganong gigil kay ka? Nganong bisag small ra kaiwang butang imong gihimong big deal na? Kay wala, kay kinahanglan ma-upload ang video aron sa social media magbida-bida. Malingaw ni nga rapper tawgon siya. Abi ba nako champion Antonio Banderas kapag kadesperado ning bataa? Di ba uhaw ka sa atensyon? Squammy cloud chaser ni nga iho di puta. Ug bisan natuwa pang balikon na ay ebidensya. Pagsugod mo gamag kanta, imo ang karir nakabase sa tira. Di ba? Walay maminaw sa imong kanta kung dili nagpagawas mo mga disong issue mo yung bread and butter sa kultura. Sa eksena, ganahan mo tira og ngalan aron magkapangalan sa eksena. No wonder kung paminawon niyo yung battle verses, more on reference and more on name dropping. Kaya nga no, iya ang style, mula berag random adjectives o terminology dayon tunganan niya og shout out sa bisag kinsa. Sus, ning bataa, murag si Makagago, Brendon Labador ug Haring Bangis giusa sa usa ka persona si RVN Boy Resulta. Ay mo magpaka-artist o nasa mahimo nga pagkamaayong tawo. Mo nay pinakadako nga aspeto nga kulang nimo. Kung isgutan na to be, dapat tanan nga bars, pagtrato sa mga bag-o. Pagtrato sa mga bag-o, kabalo mo mga bag-o nga kamo, amo pagtrato maayo. Wala mi problema sa ng bag-o, na ay K-Street, isa pa ba, Bungkageto, na ay Cruz Villain, na silang, isa pa nga mga bag-o karon, walay issue, pero pag abot nimo naa kay ngano, wala na mo problema, naan nimo. Muna tinuda na yung istorya bay, muna tinuda na yung istorya. O kung ganahan pa magkwint, wala ko nang kwinta, ako nang gipakita, ng mahimong inspirasyon ng uban. Nagha mga bag-o, gitabangan namo, gihatagan og slot sa matagig. Kami pa mo chat og muhatag og slot. Dahil na naon, sus. Bay, bisag unsa nga bara imong isulti, di na namutalab, kaya kamatuuran mo, pabiling kamatuuran, bisag makinaunsa. Kabalo ang mga tunay, kinsa ang tunay sa dili. Mong kamo na'y bahala mo husga. Suko, ganoon eh. Nangasaba kaloy. Init. Pambatil na mo ha. Init pa na sa ubin. Di na pangbatil mo pangasaba na. Samara na sa spoken. Batil ni siningkahay. Dili ka mag-inganag istorya o ginganam sa personal sa gawas. Mag-istorya na ito. Istorya na ko tanan. Dili sa batil. Tangan. Muna panghitabo, dayon manguwag respeto sa mga naadiri nga mga bag-o gi-invite mi nimo. Unyag giputlan na daw gikat taong video. Unyag inyong kanta ikat malipay ra mo. Then i-upload. Muna yang style. Muna yang style sa battle. Hisgot ug mga karaan, mga 90s nga karakter. Ipang-apil ng mga linya kunuhay sa mga old school nga rapper. Gikan sa Biblia, Genesis. Mga sinaunang pulong imong ipang-among. Kamo, muriak po dayon, bisag pirtira ka sayon. Dili man ni bar siya nga tarong. Detalyado lang kag sulat para nako. Maong kaingon sila lalom. Maong kaingon sila lyrical. Gusto kag lalom? Gusto kag lalom? Muni, pinaka-brutal o pait ni kahimtang nimo. Waan ti kag mata. Butaan sa imong balay pa mismo. Di ko engkanto, pero gilamat o giwala tika sa lugar kung asa pa ka naswito. Mongoloid, ay napangandoy o gapulo. Don't send your location, may pamatulog. Hapit na imong oras, ay nagibutang sa mapa ning dipulog, wa na'y gamit imong kompas. Mong sige, ihuwad tanan. Ihuwad tanan, aron ka malupig. Total, yabo ka mo yama, huy mala. Karaang pitsil ra ka sa bukid, ba ra nimo basa. Plastic imong baril, dili solid, dili baga pagkagama. Usara ka kadyar nga sudlanan og tubig, ingana kakabanga. Munay pang batil, dili ng mga saba ra ka. Samanoy. Samanang pang batil mo, munay dalon dito, munay imong champion ng anera. Din abot dito. RVN ra nimong kontra bay. Dili ko ilado, pero ay karatol, ay kahadlok na kubuang. Halok sa imong kauban. Urtagaan na lang tikag hilo sa ilaga patya na bagtok sa imong dughan. Munay pang battle ba?
RVN ra ni mong pinakakontra, pinakalisod ni sa tournament, pinaka the best. Samtang akong pinakagahi ra nga kontra dire ka na rang naibayas og nituo ni mga judges. Ha? Oo. Diri sa Sin Paria ta sundalo. Kaso, fresh graduate ni nga army, ikaw angol na ka nga soldier. Kumbaga, ahurot na imong bala, ako padong pamupulgir. Dili ko matulog sa gubat. Cause that's the fucking order. Kini di po ni matulog sa gubat kay naa siya'y foil, gagama na sa tuter. Ha? Unsa man? Mangunsinte ka sa mga karaan? Muana ka nga si RBN, ingani din. Ingana ka, dili na pang battle mo abay. Oh, saludo nimo kay karaan ka pero dili na pang battle mo. Sorry kayo. Dayon. Oh, karaan ka. Pero way paki ang mga tao. Last battle bitaw ani. Sige ra panaway sa mga bago. GB, hip hop dapat imo ipasigarbo dili na mga achievements nimo way ayo. Di ba? O mong palihog kog ingon sa naghatag ni mog sulat ug sa nagtabang ni mog uwag info bahin ako ing napakyo ug bugo siyang dako. May paisiyan na lang to imong gipasabay direct battle aron ma-challenge sa pugos laro. Another fuck up bars na pod. Di ba kay ingon, grabe kagahi ning ulo ning bata. Wa ko'y plano grapolo. Friends and Hill dagko may plano. Ano mo apil-apil pa man ko ana nga shit. So kani mo ninyo ang shit no. Sige. Imong gibirahan akong style, pues imo ang style akong birahan karon. So, grabe o brightness ning bata mo overexpose ng image. Mao ning poetic justice saya ang mga barang nga sacrilege. Grabe ka cringe. Atong balikon kung unsa kabugo imong mga linya. First battle, ana siya. RVN imo kontra. Vandalism ni. Grabe ka risky. Ikaw sa crayons ra ka pretty. Wait, what? Vandalism, crayons? Hoy, RVN! RVN! Vandalism o crayons imong gikumpara. Bay, lahi ang kategorya. Bisag kung saong bali-balihon sa writing 101, dili nimo ma-compare ang act o tools. Buti ka ha, katong vandalism is an act. Ang crayons ha, is an object. Usaon man nimo pagkategorize ng duha. Dayon iya pag-isumpayan, color book o graffiti. Okay na ang crayons relatable sa color book, but then ang graffiti o vandalism, two polar opposite. Ano i-compare mo bang duha nga different man to? Ang vandalism different sa graffiti. Pagtuon sa writing 101. Ikaduha nga sablay nga linya, second battle, mo'y grabe ka banga. Sulod sa meat grind. Ako lang i-paraphrase. Sulod sa meat grinder slaughterhouse. Parte-partihon. Dahil na siya yung scheme nga. Parte-partihon. Aron chap-chapon. Bahin-bahinon. Anong tagtaron. What the fuck, bro? Gikan sa grinder, imo ang tagtaron. Grabe ka. Wow. Usa man yung pagtantad sa ginalingbe. Muna yung idol. Murag iyang existence diri sa rap, iyang verses, iyang ingon relevant bisag irrelevant. Illogical shit imo mga bara, mauna. Sus, pisting yawa. Ug usa pa. Kani nga issue bay. Inyong gipugos nga ako ang gipakita bay nga dautan ko sa mga bag-o. Giingon na nako kanina wala may problema sa mga bag-o. Kani mura kay galot kay ka. Tinodanay, bisag K-Street, namin problema ninyo? Wala. Diba? Sa inyo Alpo, namin problema? Wala. Cruz Villain, isa pa inaadiha? Wala. Sa inyo arana Kayo mong batasan, grabe ka ba nga? Wala pa ko na human, ay sa kuha. Kanan nga mga baran nimo sa Grab, sobra na ako advance ako ng automatic na ribat. So, bisag kung sa pa imong istorya, di na namutalab, brad. So akong balikon, bahalag mapildi ko ani, okay ra. Kay sala album na sa Spotify, wala ko nagpakita sa among achievements. Achievements na mo'y nagpakita sa mga tao kung unsa may kagahi mo gama o kanta. Yawa ka amaw nimo, kanang kanta nimo way ayo. Ikaw may nanginahanglan sa tao, dili tao may nanginahanglan sa imong kanta. Minne ka. Nanganira ka diri para mga saba magpakaluoy. Uy,
sa battle, katong meat grinder bitaw, meat grinder sa slaughter, aron malapa sa paghanda, bahin-bahinon kag tarong. Ilong dili pa imo ang round hoy. Mo kay batasan karaan ka dili. Oh, nganong istorya man ka ba kabalong ka kang battle? Kanina ang dato sa imong round, minian mo hoy, karaan man ka mo na muwadaan kog respect. Sige, ako na murag bata. Rookie ko. Pero imo bitaw ang pangasaba kulag rhymes. Kulag rhymes. Mongoloid ka. Sige, rookie ko. Okay bro, let's make it real. At least binantayan kog maayo ni Lord palayo diha devil. Di mo saler ning Prince Angel, mas kusog kog Guardian Angel. Ha? Mo na pang battle. Ako na nang ibalik-balik nimo, di na pakaluoy konsinti para maluoy. Sige, ibuto ni anana. Sige. So, battle sige. Unsa din na inyong crew? Mga satanas nga puro pakul. Ngalan sa inyong grupo patunay nga diha dapit na ay traidor. Ang biyaan ra kapuhunan na sa hangin ug usa sa ila ang makapabor, real talk na tol. Real talk, real shit. Pangita mo og saktong i-idol. Kani bitaw. Okay ra sila maginalot pero og mga bago maginalot, magalotan sila. Pwede din na. Okay na. Dahil og ang mga bago mo istorya og ingana ang mga bago malagi mo daot na kayo. Pero ang bago walay karapatan. Kami na mahimog victim. Di ba? Tinuod na. Sus. Kanang imong grupo manggod. Kami nangita pa mig paagi para maka-record sir. Pero kamo sikat na daw mudaan but who cares? Bahalag Shopee, Lazada, ang gamit gi-order basta dili mihilig manggamit og producer. Real shit. Bahalag taman rami tan-aw sa mong mga idol. Di man gud mi pariya ninyo. Nagdali, ulatan sa Cebu ko. Sa kasikatan mo nahangol. Gihimo ninyong pundasyon ng makigsinipsip o makigsuod sa mga angkol. Maong ibutang na tanan sa imong ulo. Iman ini tanan ang istorya ni mo tunto. Kung lalom ka musulat yawa, mas lalom ko manginsulto. Muna pang bars, diri sa sin, naa kay balyo. Nani Balyo Homes? Naa kay balyo. Pero coins na lang na siya. Kumbaga, hinay-hinay nagkawala diri imong papel, murag 20 nga kwarta. Sabot ka? Usa sa inyo anay sigmaydi, kinasuko ni Dos. Piling dollars ang animal, unya pariya to nimong ubos pa sa pesos. Eleksyon sa tani, boss. Plataporma ninyo minus. Maong, sa mga tao ra mo mang limos, maong ako nalidawat tanan ng votes karon murag ako ang pikos. Dagan ging niri ako, yawa mga igyan, istilan, wa mo'y kasing-kasing mahimo diyang champion ng naan ninyo mindset sa pildihan. Okay, giingnan ba ko ninyo guwak? Wala daw ko'y bunga pagka-artist. Wala'y bunga pagka-artist. Pero mga kaatbang nga MC, nangahilaw sa lalis. Pildi na ko na tanan, way. Pili na ko ng gipang harvest. 8-0. Nagsugod sa sapang. Dayon nahimong Street Wars barahan champion ni. Pupulang ko BRB. Still undefeated sa akapela. Gapabilin, yapong luki. Legit nga super rookie. Gipangbugyan no formalin. St. Peter na punta tanan inyong mga ludi. Maong dapat na karong mawuri. Dili pati ka mahatod sa imong tagtungod, Ronji. Wa pa'y bidjil mahitabo karong gabi, sorry. Gatalay-talay pamanggod, gipang patay na ko sa akapela, maong standby lang sa murgi. Muna pang battle, bay dili ng mangwan kag butas. Aysa, muna ay na si Jama. Dili na kay imong ron, yama-yama pang yawa ka. Ay na si Jama, ay na si papiling bright, ay na si Jama, ay nagkasilo, ay nagpasigaa imong bumbilya sa ulo kay bata ray maigo. Gamitan na lang na puhon og ihaya naka sa inyo. We groove into the music steady. I grind, ignoring all the bullshit we just floated inside. Asa nga kanta na bay? Unsaon? Gapaaswat, gasalig, raz, mga tinuod nga ujis. Luya kay mo musulat. Yawa minus kay mugmultis. Animal mo, mayong tao ka, GB. Pero maot kay batasan ng uban ni mong homies. Maot kay mong paminawon, please. Pasalamat na lang yung mong tanan diha nga wala na record ang mga cool kids. Maong palihog.
Palihog kog ingon sa naghatag ni mog sulat og sa nagtabang ni mog info bahin ako ing napakyo og bugo siyang dako. May pay gipasabay to ni mog battle dire aron ma-challenge sa pugo sa laro. Si Crispin ang sunod nga maatbang. Gilusak na to na kumayo sa street wars, may paimuan na lang tong tabangan kay dire gapaluoy ka pilde nakadaan. Yeah. Lingaw kita no, si Vince ba ya, Vince? Pakpala to sa bato mga higala, JBN, RBN. Gravia to'y mabus magingay! Yeah, ang ganahan mo itong battle ba? Grabe. RPN versus Javi. May mutang old school versus new school, no? So, kabalo mo dyan mo silang reference good. So, how RPN defend the new school generation and how Javi defend the old school generation, ba? Judges, kami mamilabot ano yung ako personnel ko pero naara na ano yung dako naman tago na una, naara na nila. Judges, please come here on stage, boy. Inana, nagitmit din nila pita. Very biased by, even though what a biased by. Judges. Dili na magsakit ang duga na ha. Duga ka to ha. Ang madaal animatic na kontra ni Chris Vane, but hopefully by next Kokoy by, we're looking forward for you, man. Next by next tournament by, we're looking forward for you. Judges. Yo, may gabi sa tanan. Welcome sa Marrods. O welcome sa tuwang Sineng Kahanay Volume 1 with 3 semis. Yes, Make some semifinals. noise para sa to mga higala. Yo, make some noise, GBN man! RBN. Yes, Javi and RVN. Ang butar sa Horado. Yo, grabe ang dula by dili jukam, dili mo predict. Grabe, lyrical wise, RVN, Javi, props ninyo by. Shoutout ninyong duha. Bota na Orado! 6-1! Give it up for RVN! Judges, please come on stage, guys. Please come on Judges, stage. explain. Judges, explain. Ay nato mag-question sa judges. Judges, Lagaraw. wala na magsakit og kasing-kasing ha. Yo, lagaraw. Nagbase ko sa kung ano kanang sa ilang battle gitangtang na ko ilang real talk, nag-iap ko sa ilang reference bitaw bahin sa himiker ba, mas dagan nagama si RBN sa yang mga gigama na yung round 1 para ka GB to. Then props sa Ilandua din, congrats ni RBN Morto. Masakay na sa kalesa, gawa ng mga kwento pang habang buhay, hindi lamang pangyero. Pagkasama parang peri, pag wala ka ng eksena. Check. Okay, execute. 6-1. Ako dito si 1. Ako tong usa ni boto ni JV kay para na ako ayos ba yung word wise then choices of words. Dili kay ko fan na ng mga bitaw ko ng tawagan hismis nga ko mga bars. Dili ko fan na so inahan ko sa bars ni JV which is wala man siya nga saba. Marami daw cool pa minahon ba yun. Wala na po na ako murag ayos type na ko itong inato nga bara pero bangis mo kayo ang bars ni Juan by RVN di malalis ba nag-abot namin sa tindangan so abala na butang ang murag dawag yun si RVN pero na-type mang yun ako ang JV ba so congrats RVN salamat po ka Juan JV Miko Day, taga Mars. Ang first ng GB, then second, third ng RVN. Congrats, bro. Good evening sa ran, daddy of the Daro Boys Day. Ako yung gidetail na kung pag-judge kay syempre of course kaning
wala jud ko ka balo. Personally, usay ni na mo'y beef or sana na. Pero si JB, amigo na ko ni. Then si Arvin, wala ko kabalo. Pero ako mo'y murag pinaka-neutral ninyong ka-judge karong gabi una. Like akong gibase ang tanan sa inyong bars, sa inyong wordplay, sa inyong pag-real talk, inon sa inyong possibly sa issues nga akong gisabot sa pagpaminaw nako sa pag-judge karong gabi una. So round 1, ako mong gitay. Round 2, nakuha ni RVN. And for round 3, mo vote gyud ko ni RVN sa iyang mga pag-rebat. Murag ka-hungry niya unsa niya makabot ang rapolo nga achievement kung unsay maabot niya pohon. And of course, iyang pag-multi sa iyang mga rebuttals and of course diya. Kabalo ko si JV, maayo kayo sword kina ko ning amigo. Kita tanan diri maayo kayo nga kita tanan ga-support ani nga movement. Puro ta nga kaning skill sa atong panghuna-huna kung unsa ta maghuna-huna kung kanang atong talent, freestyle, gusto pa diha kanang songwriting, poetry, rap poetry and everything else. So grabe, salute kayo sa inyo tanan. And congrats sa atong mga winners karong gabi na. Thank you so much. Peace. Yo, ako si Pongs, ang Kanabay Production, Blackron Pamilyas. Breakdown tan ako ni tanan pero matagtaas naman. Ako lang gibase sa akong personal preference sa rapper, kuan. Mas gibase na ako sa creativity kontra sa straight line nga pag-rhyme. So, gibutan ako si RBN, no? RBN. Sorry kayo. Yo, guys, sir, once again, no? Pasensya kayo mo ganina, kakaragog siya agit, dire. Sa mga wakailan ako, migo na ta. No, sa akong gibuto karon, no, sa ako nakita nga battle, first round, giatag na ko sa mga amigo. Yan ako i-mention para trailing. Di kadua, giatag yapon ako niya. Katulog, giatag yapon ako niya. Sara ang point na, metaphor, chemistry. Nagita po na akong bars niya. The way he rebat, nagita po na ko niya. So, unsa akong nakita niya, mura po na ko sa una. So far, akong giboto, RBN. And akong si JB, shout out na ko, migo kina ko na. So, support lagi apong ko ninyo. Fire. Alright guys, once again, advances of finals. Make some noise for RVN! Salamat sa tanan sa inyong pag-aray dire sa inyo ang pag-back. Next month, finals.